So lahi na sa itong exercise ron kanang mga simple lang na body weight. Nya. Magsugod jud kog kani. Sa nila post kabaw. Cow post sa yoga. Yung imong stretch imong lawas imong mga spinal i-push. Nya pull. Push. Pull. Push. Kani siya na simple exercise. Ma-relief na na inyong muscle sa lower back. Sa high stretchan yun na ako kanang downward facing dog. Yoga ra na akong giingon na posing pero pwede ra mo maka imo ni ako nakatunon sa akong teacher. Downward facing dog. Kana stretching sa hamstring sakit kayo. Bagtak. Kana gamay. Oh. Abot na sa pwede ka mo push up. Downward facing dog. Push up. Ya. Kaning downward facing dog daghan kay kag position. Pwede ka mo stretch ana. Twist ang body. Nganong nindot ang posisyon ni nani? Ano mong palad? Say sakit. Sikag push. Basic skills mo ni sa tao. Squat. Simple lang ang exercise. Pero, ko kigipikto. Sa inyong everyday nga pagtrabaho.